Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw ka na itong tanan, no? O karon dahil atong ipadayon ang nainsumpay ning atong sugilanon sa Estranyo sa Gugma, part 5 na ta. O sa daily pa, ato di basahon ning pipila ka nag-comment, mga pila ka lugas. Celine Sevmen, hello sir, thank you kayo, God bless you. O, salamat kayo sa imong pagpaminaw. O kang Joan, salamat Kuya Lods. O, salamat sa Joan sa imong pagpadayon pagpaminaw. O kang Rocky Vlog, nindot nga drama. O, matod pa niya. O, salamat kayo, nindot yung kanya nga drama Rocky Vlog. O kang Isim, wow, bilis sa pag-upload ni mo admin. Salamat kayo once again. Thanks for the part for taker mo tanan. O ang pinsad diha Isim, o salamat kayo ha sa imong pagpakanunayong pagpaminaw. Ug ako sad i-shout out ang maguwang ug akong manghod nga naa sa Liti. Karon day nga naminaw pud siya ning dramahan nga akong gi-upload nga samtang naglabas siya iya sang gipaminaw. Si Beverly Pino ug sa akong maguwang usa si Silsa Pino naminaw pud siya ning dramaha. Salamat kayo kaninyong tanan ha sa inyong pagkanunayong pagpaminaw sa Estranyo sa Gugma. Ug di ta maglangan ato ng sugda ning atong sugilanon part 5 Estranyo sa Gugma. Ug salamat kaayo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Idalit ka ninyo sa RMN Drama, Kining Sugilanon. Dalia, tita magbuwag. Hinalo magbuwag ta. Anong di buhilak si mama? Unya, kasi may mulaban ako, kunawayon ko. Daw ka lang ko. Bisan asa ko. Kaya ako'y maaway si mong kontra. Sinaaray sa mga batanong kasing-kasing. Dalia, tabangi ko. Lily, unsa man imong gibuhat? Ngitabangan di kasi imong problema sa una. Basta panahon na sad nga ako na sa imong tabangan karon. Dili ka makaikyas na ko, Lili. Hoy, ikaw, Arnel. Dili ko si Lily. Gikan karon ikaw na si Lili. Dakog saan ako ang imong kaluha. Ug ikaw ang mubayad sa iyang dakong sa diri nako. Mga kundatan mo. Ayaw mingalit ko data na. Kay dili ikaw ang nagkiyas sa mong kinabuhi. Sukad makasa siya nako. Ako na ang tag-iya sa tibuok mong pagkatao. Pagkasal ako. Kung di ko gustong pantuson ko ang imong amahan o gigsoon. Adunay mga pagmahal nga gisuklian og pagluib. Adunay gugma nga natawo gikan sa kabangis. Sama nga adunay kalipay nga nagpaabot sa matag estranyo sa gugma. Estranyo sa gugma. Tagsulat Maria Gina Fidel, sa direksyon ni Ray Porres. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Recording editor Ariel Mancao. Mga tunog ug kasikas Ricky Karing. Laing dalit kanato sa RMN Drama, Estranyo sa Gugma. Ang miyagi ato na sayran, mikalit og katawa si Dalia sa diha misulti niya si Arnel, nga kinalan nga magpatuo siya nga may spot sa baga ug giubo. Aron do na siya rason nga dili una musagol og maayo sa mga tao sa ilang bahay. Og tuod man, miabot ang adlaw nga mamauli na sila, ug labihan ng nerbyusa ni Dalia. Karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon, Estranyo sa Gugma. Taoy, ugma, Domingo na. Ugma, makita na ako sa personal ang inahan ni Arnel. Uy, wapasaday matuging kanahan. Nahasol ka sa mahitabo, ma. O tao no, kinsa man sa dili nerbyuson, nga ugma, mao na magid ang adlaw nga makita ako sa mga tao sa inyo. O nang, dili
mahimog mo hangyo? Unsa na. Mahimog. Sa sunod Domingo na lang tamo ato sa inyo. Dili mahimo. Oh. Ugma, mupaulin ta. Ug ugmang adlaw, ikaw na, si Lily. Basta maghiskot na gani ka nga, ako na si Lily, no? Murag yung butingkag akong dunggan. Lami kay ilukso. Aw, lukso diha, kung ganahan ka. Ay la pakita sa laing tao, ha? Kaya tingaligmaan kang buang. Grabe sa kamanulti, oy. Ikaw ba? Sige kang panugo na ako kung si angan ako buhaton. Pero ikaw, wa sa ka mag-practice diha. Asa? Ug unsa man kuno akong praktisan? Wa ka mag-practice sa pagtatar na ako nga maugis Lily. Oh, ha? Bingo. Sige imong matano. Sige kag reklamo nga wa ko makuha ang lihok ni Lily. Pero ikaw, nasigag paningka diha nako. Usaon naman lang, sir. Kung dito sa tubangan si mo inahan, singkahan ko nimo. Kay malimot ka nga ako na si Lily o dili na si Dalia. Mubaw, sige ka na. Wa, oy! Gihatagan talagang ideya. Nga ang imong mga mata, kung mututo ka na ako, nasuko pa ka. Diba? Di makaangay masuko na ako. Kaya ako nago si Lily. Kinala ipakita nimo nga nabalaka ka na ako. Ug unya. Basta na! Ha! Tanawa! Oh, naning ka na sad ka. Usaon na lang ka. Kung masipyat ko sa tubangan si mo inahan, unya singkahan ko ni mo kalit, be. Problema na nako ang pagbawi. Basta ayaw lang yun kasipya sa tubangan ni Mama, ni Ibon, ug ni Bilyo. Hoy! Hoy! Oh, love! Love! Wait! O era ng acting. Unsa di ay? Overacting rin dito ako. Da, napikon. Dali ade pasok ko ninyo tawhan na, oy. Pero, basta kayo kong buhatan ugman, no? Dili ba ka kukuyapan sa tubangan sing inahan? Jigger! Jigger! Oy, day! Sa'yo man tumiuban si iyang kaingom? Usa? Kaya asa man ko na sila, no? Nga, ambot lang. Pero, ako pa nimo, no? Balungon ang imong banya sa pag-uban-uban niya ang iyang kanin na barkada. Ha? Kaya nga naman, no? Alam sa kaya nga misulti ko nimo inya. Pero, kanang iyang mga kaingom, mauna ang iyang kauban sa unya. Pagpangawat o baka. Tuom ka ng sulti sa mga tao eh. Bata ko ato eh. Di pa'y mahadlok magbuhat o kabuang. Pero kinahanglan maglikay ka. Kitilig mo ka na nagdota ng imong mga kauban o badaka. Uy, ano ko daw madamang ko nga naamatay kwarta. Naamatay negosyo. Nepal, magnegosyo ta. Pero dili ta man nagganag gasto og kwartas inom. Mangutang ka man ang ganig kalit? Uso ba ka? Namuhi pa ako? Abi kayo mo ng kwarta? Wa man ko mamoyboy. Pero ang ako ba? Kung sa gulang kong bisyo ang negosyo, muluka pa man yun ni. Di ba siya ito pirmi ba? Inausam ka eh. Nagkadawa mo ka? Wa ko magdinaw, oy. Ang ako ba? Magdaginot lang ta. Wa may tay trabaho, ha? Ang kwarta na ang ano lang atong kasaligan karon. O, lagi. Di ko minom. Og likayin na ng imo mga kaubang kawatan. Huy! Mata! Hoy! Ay! Sunog! Oh. Sunog? Sunog? Kabuang. Buntag na, oh. Kinang mangandam ka na. Kaya karong taon moabot na si Bilyo. Kuhaon ta niya. Ha? Kuhaon? Pero naman kay sakyanan. Kinahanglang maanad ka ng daan. Nga naa si Bilyo. Huwag niya, oh. Sulod na. Mask? Magmask ko? Oo, magmas ka. Kay kunuhay, giubo ka.
May spot ka sa baga, di ba? Ay kalimot, anak. Aw, oh no. Tibihon na ko. Oh, katawan sa gara. Buot ka. Uy, di ra ba ingon ana nga mo katawa si Lily, ha? Dating ka lang da. Da, kapoy kay kasapot, oy. Sa? Di na makais kasing-kasing in town. Kanang problema, man good. Ang ngayon na, i-relax. Dili naman, dibdibo ni mo, oy. Kaya maglaba, di mo uwana. Maudi ay. Nga sayon na mong makahimo og sa makamugnog problema. Kaya di man ninyo dibdibon. Oh, ang salagi ni Lily. Iya na ni Lily. Love. Unsa ka ba? Ay lagi pag OA. Kinala mag-OA ko. Aron malayo ko sa pagkadalya. O sige na, pag-ilis na. Huwag ka ng fitting na shirt, ha? Huwag luag na blouse ang sulog. Ha? Kining... Uy, kinilo ang blouse? Siba, uy, makita mo to slaps bra, ana. Kana ang isulob. Sus. Oh, yan na si Bilyo. Ha? Uy, hala. Niya na siya. Uy. Pangandam na. Huwag ang pahumot, ha? Ay kalimti. Huwag ang mas, isulob ng daan. Ani, ana? Huwag ang ubo. Ayaw kalimot, ha? Nga may sakit ka sa baga. Huwag may piang ka sa tiil. Ha? Hala, uy, kadakan. Ubo, sakit sa paga, piyang stiil. Kadakan ba niya ako timananan, uy? Sir Arnel, may adlaw diha. Dali, dali. Dili pa kita ni may payo pultahan sa tubangan, sir? Punya na na, eh. Una na ako pagkatiman ni Lily. Kaya doon na siya ilang problema. Unsa man, sir? May spot siya sa baga. Huwag kinalang di una siya mahasol. Mo ba? Hmm. Sa kalagsik niyang manihok? Doon na siya sakit sa baga? Mao na. Misulti ang doktor nga di man noon grabe, pero kinanglang ati manon lang gid siya. Nya patay ko og tambal. Hay may inyong mga dadonon, sir. Kay ako ikagadaan sa van. Oy, kinahanglan makaluto na mo ha sa di pang alas 4 sa hapon, ha? Kay para pa ni hapon ni atong yandam. Unya ang timpla ha, kana dili makaubo. Ayaw kay parata. Ay, salamat. Mauli nagisla si Arnel o si Lily. Tita, unsang oras na maabot sila si Lily o Arnel? Kuan, nagsulti to siya nga sa wapay panihapon, maabot na sila. Mao nga ako na lang gipaandam daan ng pagkaon. May lain bang bisita nga mo anhi, tita? Anong pag-welcome ni Lily? Ay, awa na. Di pa musugot si Arnel nga budawat og bisita si Lily. Kay duna ni sakit. Ha? Gawa sa iyang piang. Ay, may spot pa mong yun ay kuno ni sa baga. Uy, kakuyaw kod kung nataktan ka na, tita. Dili ba ya maayo ni mo nga masakit ka? Ay, kanang sakit sa baga, Yvonne. Dali ra kay naayuhon karon. Basta musunod ka lang sa husto medication. Mawara na. Gawas pa, may doktor na nga mi-handle sa problema ni Lily, matu pa Arnel. Mao ba? Ay, kinahanglang iya ka ha, inigabot nila ha, Yvonne. May abot na kitang oras akong gikadlukan. Ay, kailangan sa gibati, uy. Matubang na ko sa inahan ni Arnel. Kung nanitaw na akong mask. Love, ready ka na? Oh, masa man love? Kaya ras lawas? Ha? Makalakaw ka ra? Or kinahanglang alsahon ta ka paingon sa sakyanan? Ha? Uy! Unsa man? Lain ba kay imong lawas? Kay mahimo ra man nga alsahon ta ka paingon sa ubos. Ayaw na, uy. Ay, dapat ko tiilig kalakaw, ha? Makalakaw pa kung magdaog ko. Sir Arnel, Oh, ay man ko ba niyong dadonon? alsahon ta na lang kalab, ha? Kay murag luya pa man ka. Oh. Sorry, nakurat noon ka. Oh, unsa man love? Wa ra na ko matandog ang imong buno.
Okay raman, love. Oh. Why problema? Kuan, ay, mahimo raman gud maglakaw ta ako. Ayaw. No. Di ko masugot, anak. Mas gusto kong alsahon ta ka. Bilyo? Isunod na lang sa van ka ng duha ka bag, okay? Yes, sir. Sige lang. Maghinay lang tag kanao ka. O unsa naman, okay na ang putahe. Naluto na ang tanan. Nala. Sige. Ibutang na lang sa mga sulanandaan, ha? Inito na lang na nato kung maabot na sila si Arnel o si Lily. Ready na ang tanan? Busy Ibon. naman tayo mo din sa kusina. Oo, oy. Ready na gid ang tanan. Ang inasal na lang nga baboy ang kuwang. Ang paborito ni Lily nga spicy nga inasal. Bongga man din imong pag-welcome ni Lily, tita. Ay, daan sabdi pa salamat. Ngawa siya magrabihi siya pagka-disgrasya, Yvonne. Unya, tita. Dili ka ba mahadlok niya nga doon naman ka sa spot sa baga? Di na ka nakahadlukan karon Yvonne, oy. Abunda na tas tambalaan na. Oh, hinoon. Pero tita, doon na sabiya kay problema sa imong health. Dili maayo nga magpalabi ka sa imong kumpiyansa. Uy, ibutang na ko ba? Ibutang ko. Garat sa kada. Ayaw Ibutang paglangas na ko. na. Ayaw paglangas. Bukat ram ka na. Nagsunod na tos bilyo. Ano man di ko magsunod siya, pi? Ikaw may pasa na ako. Ikibutang na ako. O, irasan imong pag-atiman ni Lilita. Sobra na niya tinuod. Usa? Hoy, dili ni overacting nga ako, ha? Ingon inigin mi si Lily. Huwag kay ikaw man karon si Lily. Panggaong tigil ka. Pahimusap kada. Ibutang na ko, pi. Ibutang na ko ba? Hindi na tatungod sa auto, ha? Sa atong sakyanan. Ayaw na pagsigagla mo na. Asa mo na sakay si Miss Lily, sir? Ani lang sa dinis sa akong auto, bilyo. Ikaw na lay drive sa van, okay? Okay, sir. May problema. Ibutan tara ka, love, ha? Unya, sakay na diya sa auto, okay? Okay, love. Sige, love. Sige, hinay lang, love, ha? Magsunod ako ninyo, sir. Sige, bilyo. Miss Lily. Wala kayo nalintan sa bahay? Wala, Bilyo. Okay na ko. Sige. Atol ko sa bahan, sir, ha? Magsunod lang ko. Love. Nasa man ka? Kasayo pa? Unya hubog ka na? Ay, nalipay na gusto itong kahimtang karoon din, eh. Hindi ta magbuwag, ha? Sige kag hisgot na dili ta magbuwag. Unya ikaw? Nagsige kag papadlong diha. Last na lang, eh. Ay, kabala ka. Ma-focus na ko ugma sa itong negosyo. Promise. Klaro yun na, Jigger. Ikaw ang akong gipili. Busa kinahalang magtarong ka. Nagtarong bitaw ko. Diko! Ayaw kong layog-layog kung makainom ka. Kabaho ba ni mo eh? Alayas na mo sinultihan, eh. Kita mo tin, eh. Imo na ba akong bana, ha? Kasal na lang ba ko. Naibaw ko. Pero kinalang magtarong ka sa simong kinabuhi aron matunay ta. Ayaw kalimot. Nga gihostage ni Arnel ang akong kaluha. Tungod kay ikaw ang akong gipili. Ayaw di kalimot sa imong mga liho ka. Kuntuan na kasamo. Okay, sir. Sis, napagiday final briefing. Sa di pa kumusong sa gubat. Una-una nga ikaw gyud si Lily. Huwag na pinangga ko nimo. Huwag ang akong ina. O, lagi. Kibaw ka. May kay ko mo pang kaginahan. Kay pinangka man po ko ni mama. Ang problema lang ini, kay mo na ko mahadlo ka matubang si mong inahan. Ayaw ka hadlukis, mama. Tungod kay buutan kay akong inahan. Lahi siya sa ubang inahan. Buutan na sa damong inahan. Gibinuangan lang siya sa kong amahan. Tungod siyang kabuutan. Yabusahan siya. Hindi na ta maglalis, ha? Basta kinahanglang ayuhon nimo ang acting nimo. Negatubang nimo kang mama. Tempa, kanang mangutan ako ba? Ay, magiging mo ibutang akong papa, uy. Sa dapit nga ako rin makatultol. Huwag nga pwede na siyang itambog sa dagat dito. Salbahin sa mo.
Yes! Ha! Nguna'y kinabuhi nga akong gusto. Inom, kaon, katug. Unya, di abagyo ko sa dato nga bahay. Wala gyud magtuo nga mao ni akong mahimo na akong kinabuhi. Pero ano sa nakaslili, no? Karon di na lang bagyo ni magkakontak kay imbarguhan ko sa cellphone. Da, bahala na eh. May muso rin kanindos sa kinabuhi din eh. Yan na kita din sa syudad. Doon lang tas bay. Uy, yan na sab. Ikabuhin na sab ko. Ay, naunsan magi ko ini, oy. Kapag gani ko maminyo, kapag ko mamabdos, isakaan naman ko sa kabuhi. Dili ka kumukuyapan dito. O, maayo noon kung makuyapan ka. Aron ingnon nga nagluya gid ay kag tinuray. Maginawa na ko laong kayo, ha? Ibutang lang gid sa imong nauna ha. Ang kaluwasan sa imong man. Aron makahimo ka sa pag-inartista tubangan sa kuinahan. Usa na lang kaliko. Ug mao na lang among subdivision. Pangandam na diya. Oh, kana diha, ana ilinya, ha? Oh, diha na napita ba pagkaon? Aron sayo na pagpili. Tita, nabutakan na akong mga buwak na misa. Maayo noon. Kay mahilig bayag buwak si Lily. Tita, relax lang, good. Mura naman inuuntag na tarantar, diha. Ay, nalipay lang ko. Nga mo pauli na yun akong anak ko si Lily, Yvonne. Nga ako cellphone. Ay, may nawag sa ko cellphone. Ay, uy, si Arnel. Arnel, hi naman mo si Lily. Dool na mi ma. Ipasugat lang mi sa katabang diya sa gate. Okay. Sige ma, dool na gid mi. O sige, Arnel, ako mismo ang musugat ninyo. Dool na ta. Kanang bahay sa unahan nga puti ug blue. Mao na siya. Uy, hala. Kana mo yung palasyo? Oo. Busa kinahanglan nga manganda na ka sa imong arte. Uy, dato gid mo sir no? Kay dako mamugbay. Ay, sigtabi diha. Una-unaan na imong acting diha. Okay, acting. Wana sir. Mura naman ko mamatay sa kulba diri sir, uy. Aw kung mamatay ka sa kabuang nimo, ilubong ti ka. Sobra naman sab ka manulti sa kitaan na, uy. Hala, ikaw nitag abli ang gate. Wala gitaw. Ay, nagpangutan na diha. Uy, si mama. Siya ka nang nagbarog sa may ganghaan. Siya ang imong inahan? Oo, siya. Huwag ka nang nasa iyong tupad. Wala si Ibon. Kanang gwapa siyang tupad. Manay Yvonne. Oo. O bright kay na si Ibon. Wasa tarungan gini mong liho ka. Una-una agid nga ikaw si Lily. Yvonne, yan na sila si Arnel. Yan na, Jude. Relax lang, good, tita. Arnel, kumusta? Ay, salamat ka niya na Jude mo. Ma, ako na rin gilahos sa among kwarto si Lily, ha? Lily, kumusta ka? Okay lang, Mami. Ma, ako nang papawayon si Lily sa among kwarto. Sige. Pero basin gigutom ka, Lily, ha? Okay na ko, Mami. Okay na. Ay, pastilan. Giubo man ka. Sige. May tingali mo paway ka lang una. Mugawas raw niya siya, ma. Ikapoy lang siya sa biyahe. Excuse me, wala, Mami, ha? Hinay lang. Gusto mo, alsahon di ka? Ayun na lang. Ay, pastilan. Kaluoy ba ni Lily? Ay, Belio. Ako na ito na ilang bawal sa ilang kwarto, ha? Sige, Belio. Kaano kun sa imong gipahikay, tita. Ha? Dili man tingali makakaon si Lily ini. Luya pa siya, Yvonne. Mauna. Pero, tita, wa ka makabantay?
Sa unsa? Mura man og nanambok si Lily, tita. Ha? Oh. Hinay lang ha. Ay kay kusgay mong lakang luya pa to. Ay, nasa kay ko piniti dapit ilok. Oy, kagilok. Pahuway lang una lab ha. Asa pa ka? Alaki na imong kamot sa kong ilukan. Kabayan sa kong abaga kung di ka gustong bulitan ta kasi mong ilukan. Ha? Ang kumakaoy kalagot ini, uy. Di mo ko kadiklamo. Ayaw reklamo. Okay. Nana kita sa atong kwarto. Ako na agad puntahan si Arnel. Sige, Bilyo. Palihog ko ha. Love, huwag ka malipong. Lipong gamay. Gusto lang ko mapahaway. Arnel, dati na lang yun na pagkaon sa kwarto si Lily. Oo, ma. Lily, pahuway ang maayo, ha? Tita. Yes, mami. Dali na lang. Masudo ko sa kwarto. Ma, ako na sang papahayon ha. Bilyo, palihog kong paanda mo pagkaon ni Nang Miding. Yes, sir. Dali na lang. Mami, pahuwayon ako, ha? Pahuway na lab ha. Buhayin ako, Kanasiran na pultahan. Buhayin ako. Ikaw ba? Ano mo dahil ko di mabuhi? Sige, yaw-yaw na din. Kaya ala pagsinggit. Kaya basi mabati ka sa gawas. Kalagot mong ka. Hilom na. Pahuway na diya. Ha? Kinang nang higda ka diya sa kama. Kaya mo balik karong taon sa bilyo. Magdaa sa imong pagkaon. Ha? Kinang na magbantay ta sa mga mata sa katabang. Glabaw sa tanan ni Yvonne. Grabing nakatutok si Yvonne ni mo ganina. Mo ba? May nang may baw ka. Dili ganahan si Yvonne ni Lily. Unsa? Naunsa man tawana? Nagsige na balanig ka to? Jigger, bangon na diha. Balik dito sa taas. Ato ka tuwag dito. Ayun lang. Ayun ako din. Naunsa man ka, oy. Balik naman sa kanang imong hubog-hubog. Mukha rin mo eh. Tuwag ang tao sa giyaman mo giyaw. Kalagot man ba ka? Misaan naman ang taga nako. Nga di na ka mo inom. Unya ka ron? Pinanakaan na hubog ka. Laas na lang ni. Saan ka? Pag-samog niya, hindi ka matukmod. Jigger! Tita, mapauli lang una tingali ko. Kay doon ako'y kuha ang papirmahanan ni Arnel. Uy, mga unang-una ta, Yvonne. Inigbalik na lang na ako, tita. Nala, sige. Pero, uy, balik biya dayon, ha? Of course, tita. Pero, tita, Unsa, Yvonne? gusto ka pa yun nga si Lily ang mahimong inahan sa imong mga apo? Oo. Siya may nagustuhan sa akong anak. Busa, kinahanglan ako sa siya magustuhan, Yvonne. Pero, unsa? wa, tita. Kuan lang, murag, dunay rason ang panahon nga wa mahinayon ang ilang kasal ni Arnel. Ha? Unsa nga rason? Murabag, dili gid si Lily ang angay kang Arnel, tita. Aha. Kalimti ang akong gisulti, tita. Bunga lang ni sa akong huna-una. Sige, tita. Adon ako. Sige. Unsa makaybot ipasabot sa gisulti ni Yvonne? Anong dili man ka makakita sa tinuod, tita? Ug nganong buta ka man, Arnel? Nganong mga buta man mo? Yvonne, okay lang? Belyo? Naari ka diha? Kuan, makikuha lang kong gamit ni Miss Lily sa van. Miss Yvonne, okay lang ka? Okay, Rako, Belyo. Gisapot lang ko sa nanawag na ko sa opisina. Mga bugo ni mga tawhana. Aha? Sige, ato na ko.
Saan to siya? Kalit mo lagi sapod ka. Nabalik si Miss Lily rin eh. Higda na. Asa ko higda? Ana yung kumahigda din sa kama? Natural. Ang anong sadog anak kasaw. Tempa-tempa. Ayaw na ha. Kanang, di ba mahimog? Ato lang ko sa silang kwarto matug? Sa? Uy, di na mahimo. Tungod kay mauning among kwarto ni Lily. Unsa? Uy, nagtipo na rin mo? Bisag wa pa mo makasal? Moderno ng panahon karon eh. Ug mao na gusto ni Lily nga magtulganan siya din. Og may nahitabo na ba ninyo? Oh. Mao nga giawhag ko ni mama nga pakaslan na ginako si Lily. Kay mi aksyon na ni Kamabdos. Unsa? Di ay higayon nga wa na siya tunghay sa binuwan nga sakit. Love, napalaga na ba yan ko? Sa unsa love? Wala ba akong tumahin sa binawan akong sakit? Uy, kung mauna, posibleng mabdos ka, Lily. Oh, Mami? Kuan? Posible yun. Uy, Arnel, kinahanglan magpakasal na mo ha. Dili mahimong mataw ang akong apo nga wa siya amahan, ha? Ma. Muna nahitabo? Pero, nga namingon man ka nga hapit mo mabdos. Hapit lang? Hoy, ngano uy? Human sa pila ka semana. Sa diyang gisabutan na namo ang among kasal. Nakuhaan siya. Unsa? Labihang guulan ni mama niya itong higayon. Pero, giam-ama na siya ni Lily. Mao ba? Sige na, paway na diya. Lo. Si Lily? Ha? May mabdo si Lily sa anak ni Arnel? Oh, day Lily. Nagingok-tok makadinig ay. Madayo na inyong opinion karong Domingo. Olo, Naluoy man ko niya mo kay Lily. o nga nung naloy magkanako, lo. Mura man og dakong sayop nga kanas jigger ang gipili mong mahimong bana. Unsa? O nga nung nakasulti ka man, ana, lo. Adik-adik mo niyang tawana. Unsa? Oo. Siga mga imong mata. Huwag di ka kibuan na. Kuan? Lo, nagbago naman na siya. Di naman gani siya mabarkada kayo dito sa syudad. Sigurado ka. Olo, Pila naman mo katuig na uyap si Jigger. motulo na. Unya, sure sa to katuig. Huwag ka may bawo nga adik-adik nga iya. Oh, misulti siya na ko anak sa una. Nga nakasuway siya ng drugs. Pero, may biya na siya. Aw, maningaot na lang ka. Nga tinuot ang iyang gisot kaya nga may biya siya sa anong drugas. Hala, uy. Kalumoy din higdaanan ni Arnel. Ay, lahi ka na higdaanan sa dato ta. Pero, di man kinuha sa kung hanaw ng gisulti. Makatulgan na dahil ni si Lily ining kwartuha. Ay, kadaghan na gede sa nahitabo sa kinabuhi ni Lily. Daghan na siya gibuhat ka mga imposible. Sa una, sa mga bata pa mi, siya gyud ang labing mahinhin. Arti kaayo. Pero karon, unsa pa man kayang ipangbuhat siyang kaugalingon, no? Oh, may nanuktok. Magpatugtog ko. Lily? Ang inahan mo ni Arnel? Ma, musod ka? Sod lang. O yan na lang. Kuring na to pamana siya. Kung mumata na si Lily, kung ba, dagang magpupugi pangutada niya. O niya lang pakigsulti si Lily, ma'am, kung lagsit na siya. O kung tumatunga na sa pag-inom niya sa iyang tambal. Sige.
Kaluoy sa pinina ni Arnel, uy. Lily, ngano gipalaob mo nimog maayo ang inahan ni Arnel? Mayo ganit, kaya wa pag umanyak si Digger, Lily. May mabdusog ka o salo. Hmm. Pero nakuha ni. Ano gun kayo nakuha ni? Swerte nga lang yun kayo kung mamablos ka day. Kaya ang kaliwat nga mo, silang di ginutong kay anak. Mga ba? Bigla may edad pagkakuha sa inyong anak ni Digger. Tulog ka buwan na ni. Nganong nakuha man? Nag-away mi si Jigger. May kanabtan pa ako sa mama nang wa makasuod na. Bisag nakasod pa siya. Dili gyapon may magkasulti. Kaya napatugtuman ko. Artistahon ka na gid. Oh, anong nagbugot mo ng naong mo? Ikaw ba? Kinalaman kita ka paagi nga. Nga mahibaw sa tinuring imong inahan. Balik na sa kana, ha? Sa ako ning giingon nimo. Silot ning sa imong kaluwa ang akong gibuhat nimo. Sige pagbalik ka, anak. O ba ka makadungog sa panultihon? Nga ang kang Cesar, iya kang Cesar. Buti pa sabot, ana. Nga, ang dili imo, o dili ko na imo, samang ka, mawa ginanimo. May mo ba ikong iparehas anong imong mga nabasahan? Kay lahi ko. Kung moingon ko, nga ikaw ang akong ipuli sa dapit ni Lily, ikaw gyud ang ipuli. Ugwa na'y makapausab pa ni anak. Nakasabot ka? Ha? Kibaw ka, sir, no? Dako yung krimen na imong gibuhat na ako ay. Imo ko kung gipuguskot. Naibaw ko. Pero mao lang ni ang paagi nga makabawas ko sa gibuhat sa imong kaluwa. Pero habi sa pag-unsa pa ka, sir, no? Grabe, wajud kay mahimo, anak. Kay, mapakasal magisalain si Hilong. Lily. Ikaw si Lily. Ibutang kita si mong nauna. Sus! Oh, hala. Uy, Katugog balik. Sir Arnel? Sir? Oh, Bilyo. Hindi na pagkaon nga magkipakuha, sir. Ako na gida. Ako yung ipatadi madang meeting din eh. Okay, salamat. Ambi ka ng tray sa pagkaon, Bi. Ako na yung mapakaon ni Lily. Oh, sir. Kadit lang. Si Yvonne, nga pa ba? Milakaw man to, sir. Mura mag-isapot. Magkalagot. Magkalagot ka, Arnel. Ganun dili magi ka makakita na ako, ha? Ganun ka nang lili nga, way klarong address man ang imong gusto. Ganun dili magi ka makakita na ako, Arnel. Ganun man. Gibuhat na ako ang tanang sakripisyo, di mo. Pero ganun ka namang lili ang imong nagustuhan. Ganun dili man ako. Huwag na nung gisapot mo kasi, Ambot lang, Sir Arnel. Pero nakita gid ako. Ginamba niya putahan. Unya sa pagduol ako, doon na sige nga nagbugo. Unsa? Kinsam kayang kontra? Umingon to siya nga mga bugo ko ng tuwa sa opisina. Mo ba? Kinsam kayang kontra sa opisina? Sir, ato lang ko sa magpundo, ha? Sige. Sige, Sige, sir. Bilyo. Sige, Salamat, sir. ha? Kinsam kang kaaway ni Yvonne sa opisina? Niala yung pagkaon, Kaon na. Ay, Uy, may pagpanghupaw diha. Kaya makagaba na. ako na linya, sir, oy. Ayun na sonda, pangitag imo. Unsa? Pangitag imo ba, original? Puya naman. Sige na, kaon na. Unsa man? Pahungit ka? Ha? Pahungit, chut. Si pagtuunin mo na ako, bungkol? Hinaya lagi ng tingog ni mo. Di mo batik kas gawas. Sige na, kaon na. Unsa man tong gisulti ang lolo? Adik-adik si Jigger? Dili. Ay, baka. Diyan ako, oy! Dagikan. Diyan agad, sa palibot. Napahangin ko. Laay sa kayo magsigig apong og taong hubog. Gaway. Inay kayo lang
Inom na. Labad ako. Jigger. Unsa man plano nimo nato? Sa? Plano? Ano kung taong miabot makaana? Seryoso si pagkutana eh. Unsa man ka? Nagadik-adik ka sa una? Ha? Siya adik-adik pa. Ay, kasulti makaana. Kasi may nagtahoon mo nga adik-adik ko sa una. Yakulpot lang sa dila. Nakabantay mangot ko nimo. Ikaw no? Nindot kay ka mga plano, pero wagay natuman. Sabi na tuman. Kini pag-ani na to din eh. Di din sa ari na tuman. Ibagay naman ka. Anita mo pagkasal din eh. O lagi. Mo na imong saad. Imong saad na kus una. Sawa pa mo abot sa kung kinabuhi si Arnel. Pero, Na. Pero dia. Yung magaling sa sunod buwan, pagkasal ta. ha? Kung mga ganyan mong gusto ka magpagkasal ta, magpagkasal ta sunod buwan. Gihurot man yun yung mugkaon ang pagkaon nga nastre. Himay mo sa daig ka? Huy, ikaw ba? Ako rin ang hungit mong gibantayan, no? Di ka man gud mga naganas pagkaon doon. Mga buso ka. O karon, nakabantay na ka sa among kalainan ni Lily. Ay, nako. Uy, di pa ka-booking na to, ani. Bisan magduda pa sila. Ayaw gipag-angkon nga di ka si Lily. Nasugdan na nato ni ang drama sa atong kinabuhi. Kinahanglan nga ato ni tiwason. O kasa man gitasang ko, ani. Depende sa akong inahan. Unsa? Ma? Oh, anak. Arnel, unsa man? Nakapahuway na si Lily? O ma, nakapahuway na siya. Mao man sana ang gitugon sa doktor ma. Kompleto nga pahuway ang gikinahanglan ni Lily. Tuod. Naghunahon ko, anak. Unsa may mong ginahuna ma? Nga ipadayon ang iyong kasal ni Lily. Unsa? Mas maayo yun ang makasal yun mo. Una mo magtipon-tipon, anak. Naibaw ko ma. Kaslunon na bitaw mi. Ay, may maayo kon. Mapakasal una mo sa huwi si Lily. Unsa? Magpakasal mi sa huwis? Oo. Mao ka na ang gusto ko mahitabo, Arnel. Lain magud kay hunahunaon, anak. Nga imo lang na siyang itipon-tipon din sa bahay. Unya, wa pa mo'y kasal. Ay kabla ka niya na ma. Amo lang unya ng sabutan ni Lily. Unsa? Mapakasal ta sa huwis? Oh. Mo ni gusto sa kuinan. Nga magpakasal ta bisan sa huwis. Uy, Kay tipon-tipon na ra ba ta? Uy. Pangitain na katarungan, uy. Aron malimtan si mo, inahan ang akong akanang na ang mga istorya, ha? Grabe. Dungog, Jud. Kibaw ko na kunauna siya sa kong dungog kunuhay. Nga imo kunuhay ko na pahimuslan. Nga babae ko. Unsa man ka sa inyo? Dato ka? Sago na pangutan na, ha? Ikaw ba si Mang desag ka? Abin ako si Mang. Ano kung taon na abot man ka na pangutan na, ha? Pwede gilisda na ni mo. Konserbatibo nga akong inahan. Mao nga gusto siya nga makasal gyud ta. Tungod kay nahadlok siya nga mumabdos ka nga wa pa ta makasal. Naabot naman taon tanang kasal-kasal, uy. Nangutan na ramang kakundato, mako. Unya. Sige. Tubagon ti ka. Dili ko dato. Di ko dato sa kwarta. Pero dato ko sa pagmahal sa kong inahan. Kung mauna, una-unaan na lang nga manghanto ka nako sama sa imong kaluha. Grabe naman sad ka. Sakita sa di mo manulti, uy. Mura magmanunggab. Mao man ang tinuod. Gusto lang kong hukhukan sa imong kaluha. Gusto na, uy. Hindi ko pabati, anak. Sige, palik, anak. Oo. Asa man ka? Uy. Sir. Nga namilingkod ko taong kades kama. Nga nun ni? Unsa ni? Matuog na ko. Gikapoy ko. Unya? Ani de kas kama. Kung anak ka kama, anak ko saog. Sasaw ka? Aray! Diha ka. Diha Oh, kas kama. Magtupad ta. Usa? Hoy! Wa
Wala lapot sa tong drama ha, kanang dugdog ha. Misugot ko mo pakita si mong inahan o sa imo ubang mga kauban dinhi. Tungod kay gipugos ko nimo. Og nahadlok ko kay nasakpan ninyo akong amahan. Maura na ay kong idugdog ha. Unsa ka? Ano tutok-tutok na masid ka na ako? Lain na ba kayo na imong tinutukan? Sa manalain ang utok ni mo? Hoy, kung nagduhat na nakunahon na ka magdaotan rin ako, sir. Ayaw dyan nagipadayon, sir. Kay na, tinudluan ko karati sa kong amahan, uy. Bungi dyan ka, pahimaslan ko ni mo, ay. Uy, ayaw na lang pag-ilusyon nga pinangga ka sa imong amahan. Tungod kay ang imong amahan, mangingilad sa tong dako. Naibaw ko sa bisyo sa imong amahan, uy. Babae, inom og sugal. Og hilom na diha, kay matuog na ko. Ay. Og, og ayaw kalimot nga si Lily ka karon. Sige. Sige na. Andam na itong kasal. Oh, ha? Sa huwes lang na itong pagkasal. Jigger? Jigger, tinawad ba? Nga giganahan na dyan ka magpagkasalta? Oo. Sa na yung gusto, di ba? Ang akong gusto nga, biyaan ni mong imong bisyo. O mo-focus ka na kung sa maabot na itong anak. Oh. Anak? Kung mamabdos pang kong balik, dili na dyan kumusugot nga imo pa ning ipakuha. Uy. Atong sinabutan nga ipakuha niya. Ug ayaw ihanok na ko ang tanang sipyat mo sa imong kinabuhi. Sige na. Lanuha na ang atong kasal. Klarohon o natong atong negosyo, Jigger. Og labaw sa tanan, biyain na ang tanan ni mong bisyo. Uy, hala. Nakatuog man day ko. Wala din sa kong tupad si Arnel. Aray. Milabad man akong uuwi. Hain ka itong kanahan ay. Da. Ngayon ba sa mangita masad ko niya? Sa siya, importante. Kanindot kinitaan ni mahalong kama, oy. Katugyo kong maayo ay. Pero, ako liliyon si Kawas. Maghinay lang ko. Tanawan ako kung say. Katong kanahan. Relax lang po. Arnel, Kalma lang. Hala, nasulti sila. ubo na kay panahon sa pagpuyo kay ni kalibutan na. Musahatagin na kong ako. Ipagam na itong doktor si Lili. Ay, balik ko sa aki. Saan sa ni ina ni Arnel, uy? Gusto naman yun nga makakitag apo. Pero, luoy man siya tanaon. Lus paron siya nga pagkatigawang. Luoy yun siya. Ay, kainamdam nun kong mamada. Naun sa naman kataon akong inahan, uy. Sa nakagibati adto, pero wap man ko kapanawag niya. Ma, ayaw na pag-una-unahan na ng kasal. Labi na ng kasal sa huwis. Mas maayagid siguro mga sa simbahan na lang gidlahos. Pero nagtipo na mo. Musamot ka dili mo magrasyahan niya nag-anak. Makadaot na sa negosyo ka ng tipon-tipon. Oh. Kinahanglan yung grasya. Okay. Sige ma. Magplano mi si Lily sa among kasal sa huwis. Ay, salamat nga nakasabot ka na ako, Arnel. Anak, mubo na lang kaya akong pagpakabuhi. Gusto ko mo enjoy sa akong apo. Oo, lagi ma. Tatagan ka na mong apo ni Lily. Salamat, anak. Naunsam sa ni ina ni Arnel, uy. Anong ganahan man kaya siya makakita sa apo, uy? Handa may mong acting. Acting na sad. Ngano nagis ko tamas kag-acting diha.
makigdungan tagkaon ni mama karong gabi. Unsa? Uy, tempa. May spot man kako sa baga. Di na maayo yung makigdungan kong kaon sa imong inahan. Wa siya mahadlok anang spot sa imong baga nga atong gimugna. Ha? Pumuhangyo lang ko nimo. Kung magkaatubang na mo, ayaw gid siya pasakit. Uy, lisura gyud ini imong gihatag na kong papel, uy, sir, uy. Makabuang man di, sir, uy. Kinahanglang hatagan mong kalipay nga akong inahan. Kung di ka gusto, nga di na makakita sa imong amahan. Sus, nanda sa kainong badpaha diha. Kinahanglan pahinumduman talang ka. Aron di ka mo simang. Sige. Andaman ang imong naong diha karong gabi. Kinahanglan ipakita na nimo kang mama kanang imong naong nga susama sa imong kaluha. Ha? Pangarte. Kung kiniyo. Kining sulog. Tamubo na sinina, Mao nang sinina ni Lily. Mubo. Sige, bedeng, ha? Ipahiluna na ng lamisa diha kay mga unami. Ma, niya na si Lily, ma. Mga ano ta? O, Lili. Dali. Ari kasi mong lingkuranan dool na ako. No, tita. Ari lang ko sa pikas tumoy sa lamisa kay may spot ba ako sa baka. Okay. Sige. Mama kay mong gusto. Dala sige mga unata. Gipalatuan tayo kas paborito ni mo humba. Napoy lechon. Thank you, tita. Ma? Nganong mituto kang Lily? Kuan. Taas ka man daig buhok, Lili. Ha? Uy, nalimot pang kupang kuan niyo. Dali naman ko niyo mataas akong buhok, mami. Wa na lang ka makabantay, anak, ma. Tungod kay pirmi ka man gud nga naglakaw sa una sa imong pagpadoktor. Hinuon. Sige, maghaon na ta, oy. Ay, salamat. Abi na ko mabuking nako. Kuan, wa ko magpaluto og seafoods kay may sakit ka man, Lili. Lisod na kaayo. Love, kaunog mayo, ha? Bitaw, Lili. Dili maing magpadaog kasi mo gibating kaluya. Kinahanglan malagsik kag dali. Aron masabutan na nato ang pagpadayon sa inyong kasal. Uy, Love? Oo, tubig, Arnel. Paim na Okay. tubig si Lili. What na? Yala po. Inom tayo, no? Sabi, Yara. Thank you, love. Tuod. Unsa may gusto mo, Arnel? Ako ang mutawag og judge nga mo kasal ninyo? Naman tidagang kaila. Kining kuan, ma. Kami na lang si Lily, ma, ang magsawot bahin na, anak. Ang ako, manggod anak, madali ang inyong kasal. Ibaw na kas panahon karon. Lisod na, dili na tumataga na panghitabo. Labi na gyud sa akong kinabuhi. Sige, ma. Amo nang sabutan karon ni Lily. Kuan, may gipamati pa magud si Lily, ma. O doon na pa sad siya tambal, ma, nga kinahanglan gyud nga humanon niya pag-inom. Nahala. After 6 months, kinahalang makadecide na ta. Simbahan ba o huwis? Sige na, kaon na. Lili, lakaw na ko. Asam ka malikaw? Bitar ko sa mga kababata sa una. Ayos kayo kung di ko maadto. Tabang na ito ni matawaran sumabot. Pauban na lang ko, be. Masa? Uy. Ulos may mga lalaki dito. Subuganahan nga, makitaan ka sa uban kung mga kauban nga mga lalaki. Kilo kayo nagbabayo eh. Kabiton mo lang nga. Ikaw, no? Bisag unsa nang gimasod sa imong utop, na? Kung makuyog di ay,
Makabit na dayon. Oh, ilang kumpiyansa ba? Advance mag-isip pa. Sa doon panahon na kumpiyansa ka. Yeah. Kahit na yung masakpan nga, like partner yung uyab. Kasi mo sa una, good. Balik ka sa ganang istorya, ha? Okay lang, balikon yun. Kung magtimaan ka. Nga usa kay gayon ni Ana, nangabit ka. O yun, dato mo sa ang nahimol mong kabit. Dili na ko matawag nga kabit si Arnel. Kay daga pa ko. Og ulitaw pasad siya. Basta. Dinhi ka lang. Guwata lang ko dinhi. Alas 11, uli na ko. Basta ha? Alas 11. Niya ka nasbay. Oo, sa Manlili. Nabusog ka na sa panihapon? Oo, mami. Busog ka kay ko. May noon. Dali ra kang maayo anay magibati kung gusto ka sa pagkaon. Ma, pahuway na ha. Kay papahuwayo na nasab na ko si Lily. Nala, sige, muuna ko ninyo. Okay, ma. Ay, tuodi ay. Tawgaw niya to si Yvonne. Pangutan ato, oy, kung gano wa siya mabalik. Nisaad siya nga anhiman ni hapon no niya wa. Oo ba? Gisapot mo kuno to. Matod pa ni Bilyo. Gisapot? Ugon sa mayang gikasaputan. Sige ma, ako na lang siyang tawgon karon ma. Sa among kwarto ni Lily. Adala, sige. Niya, siguro ato ha. Maluoy sa tatong bata ako maproblema to. Mura ba yan nag-imo lang manghod ha, Arnel? O lagi ma, akong tawgon si Yvonne. Love, dali na sa kwarto. Higda na dia. Kada suds kwarto, pagdaong ko nimo. May mo Kapoy, gadi na lang sige, kamulalis na ako ba? Hilom na. Huna-huna ang bana ko nimo. Ug ang bana nahibaw gyud na sa makaayo sa asawa. Asawang hilaw, asawang piniriso. Ay nalagi paghiskot ana. Ug ayon na pagsabay ha. Kay manawag kong Yvonne. Patawag ako mama, Pi. Unya na. Kung makasalig na ko nimo. Hindi ka na mulikoy pa. Di lagi kumulikoy. Hilom na. Grabe. Hello? Yvonne? Hello? Hello? Yvonne? Naunsa man ka? Hello? Nagluya lagi ka? Uwa man. Kuan, nakainom lang ko, Arnel. Unsa? Uy, anong nag-inom man ka? Kadiyo tagod? May problema ka? Ha? Sa may problema nimo? Uwa lang. Nahanap ko mo inom. Dugay naman ko nga wa makalingaw-lingaw. Kinsa may kauban nimo diha sa pag-inom? Ako ra. Time para god may problema kuno ka sa opisina. Kinsa may gilagutan nimo sa opisina? Da, ang tinuod. Isapot na sa akong kaugalingon. Ha? Nga naman. Come on, sulti ko. Unsa may imong problema ha? Ato nang tabangan og sultan. Dili ka makatabang ini, Arnel. Ako na lang ni. Mao padayon na lang diha. Ngumusta naman ang imong asawa? Nausab lagi ang batasan, ana. Ha? Maora na yun nasakit nga. Medyo nanambok. Ako lang sa giyatiman og maayo. Tuod. Sorry na lang ko ni Tita Corazon, ha? Ingna lang naglain ng akong lawas, maong wa ko kabalik. Ug wasag ko makatawag. Okay. Pero, punungan na ng pag-inom ni mo di ha? Ikaw ra ba yung usa diha sa imong apartment? Okay ra ko, uy. Naibaw biya ka na ako. Fighter man ko. Kung unsa may imong problema, sultihin na lang ko. Okay. Bye. Bye. Problema. Huwag ka lang may bawas sa akong problema, Arnel. Ikaw ang akong problema. Ikaw! Mahal ti ka, Arnel. Mahal ta ka. Pero ganun lang yung babae man ang imo nagustuhan. Ngano man.
Wala ka mahibaw kung sa kasakit kami abot sa imong kinabuhi ka ng Lily. Ako na lang ang nakita ni mo, Arnel. Ako na lang ang igugmaon ni mo. Naseryoso man ito, Hana? Sir, igonsa man na ninyo si Yvonne? Ako siyang kababata. Business partner. Business partner mo mga amahan. Mga suod kayo ni. Kung pag-retire sa among mga ginikanan, kami na ang mipuli o da sa kumpanya. Mao di ay. Unsay mauri ay? Mao day nga suod mo. Ay, may problema siya. Pero di siya musulti na ako. Tag-ano na ko ha? Posible nga gugma ang problema. Unsay gugma? Kaming mga babae, sir, no? Kung doon na may problema sa gugma, maglisod yun may pagawas ini. Way hinigugma si Yvonne. Di siya mahilig lalaki. Basin tumboy siya. O babae ba ang nagustuhan? Di sad siya tumboy. Nangutan na ba kaniya kung ano wa siya uyab? Personal na kayo na. Di mahimo nga manghilabot ko, ana. Kung suod mo, may bawd ka sa naas niyang kasing-kasing. Secretive kay si Yvonne. Di siya mo share na ako sa iyong problema. Pero, nakaprangka na siya na ako nga di siya ganahan sa imong kaluha. Tungod kay nahimo niya kining karibal dihan nimo, no? Unsay? Basin na ibog na nimo ng Yvonne. Wala ka matagad. Hoy, imposible kay na. Managsuon ang among pagtagad sa usa-usa. Ug magpabili ng ingon ana hangtod sa hangtod. Unya, ngano di man siya ganahan ni Lily? Dagan sa rason. Ug nagbasol ko karon kung anong wa ko mopatuon niya. Kung anong akong gipalabi ang akong gusto ni Lily. Iyan akong gipasadyanaan pa na. Nga di maayong himuong asawa si Lily. Tungod kay? Tungod kay wa ko makaila sa hingpit sa pagkatao ni Lily. O gusto siya. Wa ko mahibaw nga biktimahon na day ko sa imong kaluha. Nga gitulis sa day ko ini sa tubangan. O usa ka na sa akong gibasulan. Wala naman kay mahimuan na, sir. Gawas sa pag-anas na lang si mong inahan. Nilang tanan. Sulti sila na buang ang akong kaluha. O nga ako, lahi kong tao, nakaluhar ako. Nakadungo ka na panultihon nga, the truth will set you free. Ay. Kini imong gibuhat no nga pagpugos na ako pagpabarog isip Lily. Di gyud nimo resultag maayo ay. Busa ko na ko pa ikaw no. Usulti na lang kas tinuod. O kalimtan na lang nimo ang akong kaluha. Gawas pa. Buutan ang imo inahan. Makasabot yun na siya. Mom, please. Papaulian ako sa amo, Bi. Maluoy ka si Arnel kang Dalia. Buhian ka niya ang kaluwa sa iyang pangasawunon. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa wan pang mga sumpay ning sugilanon. Estranyo sa gugma. Dalit ka nato sa RMN Drama.